o Dios. Kuha o Dios ang mga dautan nga hunahuna, mga dautan nga butang na sa mong kasing-kasing. Limpyo kami o Diyos ko nining gabi na. Ug amahan nagapasalamat kami sa grasya sa kinabuhi sa matagusang imong gi-extend uban sa among mga ginikanan, mga igsuon. Ug nagkahimo kami sa pagsampit pagdaig sa imong ngalan karon nga takna. Unas tanan o Dios, magahangyo kami kanimo sa pinasahi sa mga kabataan silang pag-eskwela sa unang klase nila o Dios alang silang semester. Tabangan mo sila, tagaan mo sila og langit nun nga kaalam alang sa ilahang pagtuon, labi na sa ilang pagdesisyon o Dios nga kinisubay sa imong kabubuton. Bangi usab sa pinasahi si Aaron sa pagdala niya sa iyang distrito karon sa Bohol. Ikaw magapanalangin kaniya, magagamit sa mga kaigsuunan dito Dios alang sa ilahang buhat nga magmalampuson. Tabangi nga adunay panaghiusa ang mga kaigsuunan dito ug ang buhat mapadali o Dios ko. Ikaw magahikap pinaagis balang espiritu sa mga Bible students nila dito o Dios ko. Tagayog may panglawas si Aaron ug ayong panghunahuna desisyon sa pagkabot niini nga kinin subay sa imong kabubuton ug adunay kalampusan ang ilahang mga gimbuhaton dito. Ug o Dios kami usab nagaampo ni Patricia ug sa ilahang bag-o nga pamilya o Dios ko nga ayaw sila biyae kanunay ikaw magaban kanila ayaw tuguti ang panuway magatandog kanila o Dios ko protektahi sila. Amahan nagaampo kami sa pinasahi usab sa ako ang trabaho nga ikaw kanunay magagiya kanako Dios tagaan mo kog kadasig kakugi ug maayo nga desisyon amahan nga kiniuyon sa imong kabubuton. Adunay ako mag-contribute sa matag adlaw alang sa kalambuan sa kompanya o amahan ko. Ug nagampo usab kami sa amo ang negosyo nga kining sa pugo nga ikaw magaprotektar niini sa mga kadaot umahan pinaagi sa ilaga o uban pa nga mga makadaot niini protektahi kini o Dios ko panalangin kini nga kini mo daghan mo lambo ug tabangi kami sa amo ang production. Gamahan nagaampo usab kami kanimo sa pinasahi sa among gipangayo kanimo nga sakyanan o Dios. Tagaan mo kami alang magamit sa among pagbisita sa simbahan nga magkausa kami o Dios o sa kasakyanan. Tagaan mo kami amahan tungod kay kini among gikinahanglan alang usab sa pagpadasig sa uban nga mga kaigsuunan sa laing mga iglesia. Among katuyuan o Dios alang sa ebanghelyo ug pagdinasigay sa usa ug usa tagay kami niini amahan ko ug o Dios kami nagaangkos pinasay nagpapaabi Maister, Papa Meding, Mama Carmen sa ilahang mga panglawas karon sila tigulang na apan among giampo nga ikaw maga lugway silang kinabuhi wad tanga ang ilang mga balatian o Dios pisikal. Maingon man kami amahan. Naot kami nga kaming tanan makasugat kanimo nga buhi o Dios ko sa imong pagbalik. Ug amo kining gipasalamatan nga imo kining ihatag kanamo tungod sa ngalan gahong Hesus Kristo nga luwas. Amen.